guys, so namin sa gawas sa balay sa backyard karon. Mo ni ako mga tinanom katong nag-start ang quarantine. Kabantay mo daghan na kayo siya mag-harvest mi karon kaya mo isalad sabi. So, ngani ra de ko kada every morning, every afternoon, ako ra sila sprayhan para ma-encourage po sila. Maingganyo sa sila tubo ba. Ngana si mangana ra ko sa buntag hapon. So, sagol-sagol lang siya kay gamay kag space, then aming mangga dito ay lang video. So, sa akong assistant is si Marianne. Mang-harvest na meron kay Good morning. Good morning. Good morning. Apa mo dali pupuwi na ka Asa ingon ani nga ko. Kani o kani. So, amo na ni upawan ron. Kaya manubo naman po niya siya bari. Oh, it's a salad day. Char. Salad. Guy ni day, no? So, guy is rich in ano sa na vitamin? Gumigas naman siya. Ah! Ay, pagusik-gusik yan! Ah! Kuan din sa mga kanang mga low blood level. Low blood pressure. Low blood pressure. So, kung anemic mo, kaon daw mo guy, kay para mo nindot inyong blood flow. Yung bloodline. So, ipakita sa namo unsa una mo pag salad. Care of kasi buhay mo. Margelina May. Margelina May. So, kabantay mo na nanikatay na siya. Wa ko na siya ma-realize unless gibutangan ako siya og katong kanina plastic. Nylon. Ganahan din siya magkatay. Bitaw ni katay gyud siya mo ayod. Yung best in katay na dyan noon siya. Ayaw, gagawa mga gadat mo. Dagwan kay siya. Oo, dugay ito mahuman na As in, ang pinakadaghan jud ang kagay dili rin. Kanang legit din siya nga harveston nun. Kato pag harvest na ko pag first kay katawa ko ato usar mo ko pum-pum. Maod yun. Pum pum pum. Dito man na-inspire si ate to do more. Uy, To plant more. libre rin eh. Yeah. Kung ano ni guys, kanang kamuti gani ni akong gi kuhaan ra na ko ang isig katumoy sa kamuti. Para kamuti chips gihapon ang uban ba. Kaniti unsa man ni siya kani Margrette o kani dahon. Unsa ni day? Squash. Dili. Kani? Ang squash ka na. Kanang squash biti. Ah, okay. Pulo ni. Buna na siya ang batong yun ana siya dahon pero di na siya batong. Unsa man yun yan imo na ihatag nako. Ay di ako. Wala na nga ipit, nangamatay sila. Tulad na po ni Kuwaon. Pwede ni kit on this. Pwede ra. Dawat ang kagag-abog. Naisyobi ka ng tubig, ikan puso. Fresh. Fresh with algae. Ay pag ana oy dili pa sila nabuhi na. Ano? Long live. Long live. Sana all. Long live. Sana all. Daghag harvest. Basta guys, bukugi lang yun. Nasa day ni Chia diri guys. Cute king sila. Oh, microgreens. Abi na ko kuan ang kanang chia seeds ang tubo sila natin makuha mo. Seeds. Oh, igda ko. Like muda ko pag na siya. Oh, pasagdan mo siya. Ah, okay. So it's either ang chia na seeds, microgreens, or kato yung plant. Seed, yeah. Oh, na pupuon if mauga na. Okay. Asa naman tayo mga lemons? Kanay, mga gagmay kay dugay kay manungbo kay di man kay tambo ka kung yuta. Lemon na yun. Shout out di Marge. Shout out sa ibang mga kuan na mga Repa Peeps. Repa Peeps. Hey, Repa Peeps! Kabawan ako kung mag-vlog ko. Ako makatawag sa akong subscribers. Repa Peeps! Sugdi na na. Matol! Let's get it on! Kalain ko.
Gamay kay babaya. Magsikip. Hey. Okay na ako, okay na niya. Ay, pilahan! Oo, disagree na na ko. Dili ako rin ng kuan o, ng katay. Kaya mga baby. Para manubos. Kaya pa sila yung chance ba? Fresh and and new. maka-experience sa life, quarantine life. Huwag sa imong spring. Spring ba, uy? Spray, uy! Spring. Sa imong tubig with algae. Let them Nindot na itong tubig puso kay with live microorganisms. Lupig ba Yakult? Daway, ubay na bigla kuan guys. So, di kami mag-ilog ni Marianne. Pag first na harvest, Magpauna na yung ugungit ko. Igungit to, dito para makahungit nila ito. mga laog. Sana all. Pero kung mag-unik ka-experience, ano guys, wait. Salamat na ay COVID kaya nagka-experience with farming. Yeah. Pahit ka. Ako yung pinakaganahan ko i-try ka nang magkuha o ka ng kamote sa south, ay ka na south, sa yuta ba? Ka nang mag-cheer Kani ba? Bibi. Kung O ka kadugayan ng pa na dahil nung Dugay. Di ba March Years ka pa nang na. mani sa yuta man sa and ka na mani. kapoy na kayan? Di ko ganahan kuha ng mga baby guy. Dahon. Bigay. Let them experience life. Childhood. Mga ngipart kami guys. No? Subscribe na mo di. Para malinyaw mo. Ay, Diyos ko Lord. So, nakuan-kuan na ang mga dahon. Pero ay kaguol kay kanang mga gipang-ibta na manubo lang siya balik guys. Sama sa gugma na fail. Buto-buo na nagbalik. Sure, oy, di manggod. Kung ano makita lain mo. Mapugos na lang ka. Marja sa kaga-video. Diya, tesa. Usay po sa guy. Okay. Magkita rin. Thank you, Mark. Lalo, kani ay gipang-kuan na namin sa Kato magipag first, ato magipang taon, mga baby pa mga ito nga dahon. yun hantas mga omegas guys. Na mga nutrients ang nga nila. Wala? Nutrition man. Nutrition. Like nutrition man. Kapuko ko ka lang. Ay sige, ato pa maninituon. Sige guys, totoo na ito. No, hindi na March. Naunit eh. Tuon to paghihiwag. Bombay guys, sayop gatong hiwaan. Hindi believe din na to yahan. So, kabukal tag tubig, andam tas lamas. Nya, naghuwat ang atong bida na si Guy. Mura na no. Ug suka. Ubay-ubay jud emo nakuha ron nawa. Sa una kay cute ra kayo to, kay ilog jud mi ato. So kailangan lapuan guys para malimpyo ang dahon. Onya para pag humok-humok. So mao ni ang ini yung buhaton if ganan mo magsalad ugay. Rich in unsa na vitamins yan? Vitamin. Iron. So mo na pabukalan lang ninyo taod-taod pila ka minutes day? Di ba 10 minutes? 1 minutes, 2 minutes. 1 minute ra? Aka diyo tra kayo. Aka na, okay na na.
Depende te kung kuan ganaglata aw medyo homo or Mag-okay na na siya. okay. Sige. So, uno na na ni Marjorie. Next. Ano yung English aning guy? Camote Tops? Camote Tops Salad. Then tuyo. Oh, Suka. suka. Yeah. Sa, muna na siya guys. Mix. Yung i-mix na yan niyo. So guys, mao to siya ang procedure unsaon pagluto og camote tops or guy salad, and it's really healthy cause labi na for anemic na mga tao. Kung nangita mo og kanang alternative to iron supplements, pwede ra kayo ninyo kaunon siya. So barato ra kayo guys. Palit ra mo kamote, inyong hiwaon ang panit ba or ang isikatumoy niya inyong itanom. Muto. Naana mo'y source of food sa inyong backyard. So, mo ni siya. Ato ipakita, Marge. Kuan ka nila te. Okay ra. So, mo ni siya guys, atong tilawan. So, if ganahan mo og parat-parat, of course, pwede ninyo adan og asin. Pero, mostly, suka, okay na kayo. Kaya naaman siya na siya kamatis, bombay, o katong suka. Tilawan na to guys ha. I love a lot of suka. Mas lamig yun na asin. Kaya mo sa diha. You try. So si Marianne nagay mo og sausawan, sugar, asin, og suka. Tuloy do yan. Mariha taw iligo. Guys, ang new normal diri sa mo maligo gabiin na ha. Wa na tanang sayo maligo. Kaya gadali ang mga tao. Okay. Pasag din na mga baso diha guys kay bago pa pud mi na mahaw. Batay kanina ako kay anemic ko. Kaming duha anemic me. So, mo to siya ang Camote Tops a la Marjorie. So, guys, o ga problema mo unsa kaunon karong quarantine, sag din akong bugas des agtang. Pwede na kayo mo mag-grow sa inyong own food. Unsa man ni nasa kunaw humigas. Pwede na kayo mo mag-grow sa inyong food sa inyong backyard. Og mapulaan mo og utan, aw pag isda mo, ug na mo ikagasto pero guwa naragigulay guys, ug di lang mo mag-inarte mabuhi ra gyud ta no. So, salamat guys pagtan-aw. Hinaot mo subscribe mo sa wala pa. And hinaot mag-leave mo like. O ganahan mo mangutanan ako. Nituktok ngipon. If na may pangutanan ako, i-leave lang sa comments. Thank you so much, lovies, for watching this video. I hope to see you in my next vlog. Bye!